I love you, Mark. Jacob, Mo ni tinuod, Mark. Ganahan kay ko nimo. basig binuoran ng imo, ha? Tungod ba kay di ka tinuod nga babae? Oo. Kay inihibambot ko nga. Huwag mo seryoso sa parehas na mo. Ako uban tingali pero lahi ko, Mark. Tinuod akong feelings nimo. Jacob, Yan sa man. Kita na? Ha? um, sige na lang, uy. Jacob. Ako na kang gisag. Hala, uy. Nalupigan man ko ni mo yads, uy. Nakauyab naman ka. Ako ani, wa, gyud. Ikaw gid ka. Huwag mo na ako panganduyan. Ni ka rin naman nag-abot. Kaswerte gud ni mo, uy. Nakauyab ka ni Mark nga gwapo. Matuog naman unta ko. Uy, ni chat mo ni si Jacob. Ano sa niya i-chat? Ah, di ko man maisigaw sa buong mundo sino ang mahal ko. Sapat nang alam natin pareho na ikaw ang tinutukoy ko. Oh, magilingaw ni tawhana. Uy, hindi pagilain ay. Mhm. Alam mo ba ang salitang pagmamahal? Hindi ko yan pinag-aralan, pero sa'yo ko yan natutunan. Oh, I love you, matulog na ko ha. Mwah. Isang mata minuot ko ka-in love ni Jacob. Oy. Gang, Ha? Uy, makalitan mo sa tanimo. Uy, nagdanggang mo ka na ako. ngano, di ka ganahan? Ganahan man. Nindot ka ni kay napila ko ang imong love. May noon. Ay, Oo. Unsa ka, uy. Nanghupaw ka man, good. nagunahuna lang ko ba nga apit ako malayo nimo. Ha? Nga naman? Apit na ba ako mo graduate? Nya, mangita mo kong trabaho kung makagraduate na ko. Budi ay isa. Og ako lalay mahibilin din kay nag-eskwela pa man ko. Mao lagi. Basig mangita kag lain din ha, kuno na ko. Ha? Usa pa, uy. Ano ko taon nga mangita man ko. Ikaw rin ako, no? Basta baya ha? O lagi. Promise. Gang, manangin ko nimo ha. Nga unsa man. Bularga kog bakulod ugma kay manarbaho na ko. Oh. Um, Mingaw na gid ko nimo kang. Ako sad gang, mingaw na ko nimo. Pagamping biya dito ha. O gang, ikaw sa ba pag-amping din eh. Og paabot ako sa kong pagbalik. Jacob. Paabot ang tagid ka. Gimingaw naman kong Jacob. Ay, ilang lang gani ka kaadlaw sukad sa iyong pagbiya. Gimingaw naman kay ko niya. Kumusta naman ka gang? Okay naman gang, pero maulagi. Mingaw na kay ko nimo. Parehas dito gang, mingaw na sa kay ko nimo. Anya, kumusta man ang trabaho diha? Okay na gang, nakauyo na sag ko. Ang iyong pag-eskwela ha, ayaw pasagdi. O gang. Sige gang, istorya lang unya taw pag-usap ha, kundi nang tabisi. Sige gang, amping biya ha. Love you. Love you too. Mura man nausap ni Jacob. Hindi naman kayo siya mo reply sa akong chat. Nga na mukha ni siya.
Pasensya na gang ha. Busy mo kay ko sa kong trabaho gud. Mong di kay ko maka-reply nimo. Mao ba? Wa ka nagbinuang nako, Jacob. Wow, uy. Di may tabo nga magbinuang ko nimo. Bantay bitaw ha. O lagi. Aron ba masiguro ko nga wa ka magbinuang nako? Musagod ka nga mag-swap tag account? Ano mag-swap man ta? Aron ba masiguro nga wa ta magbinuang? Di ko masugot. Ha? Jacob, Tain kay Noy nga mag-swap ta. Personal bayanan na to. Masaya ka bala ka. Kaya wala lagi ko magbinuang nimo. naon sa ko eh. Nang lain mo ginang akong gibati. Nga nang nagtuda magkid ko nga nagbinuang si Jacob nako. Oy, ay na pagdahong bayot. Nga giseryoso kasi mong uyab. Tay, Nagtuok ka? Nga mo seryoso nato? Ay, wow, eh! Oh. Wala. Siyaw-saw ba nato? Kung ati ba ng malaki, no? Siyaw-saw pa ni mo og datong. Mangita ginag tinuod ka babae? Hindi ba tinuod ka babae? Hilaw-hilaw man to. imo man hinuod kong gisamutan yan. Oy, Ano ba ka batakas ka matuoran? Nga why mo seryoso nato nga laki bayot? Ang pangandam na lang. Kaya katong imong uyab, no? Naano to'y uyab ng babae, oy! ay, salamat. Tumalagay kong tuon. Matugog sa iyo kay exam ra ba na maugma? Oh, uy. Amigo mo ni Jacob ang i-chat. Hi, as lang ko ha. Uyab pa mo ni Jacob. Oh, nga nang tanong man ni siya? Aktaw ganbi? Oo, uyab pa mo ni Jacob. Nga di ay. Oh, abi na ko, wa na mo. Uyab pa mi, uy. Nga di ay. Namo ko'y kaipon si Jacob diri, parehas pa rin mo, mahuyang. Unsa? Di na tinuod eh. Ayaw na paglimod kang. Tuka na lang gud nga may uyab na kadiha. Nga may kaipon kadiha nga parehas na ako nga usa sa kamahuyang. Diin man ka may bawa na. Imong amigo. Di na ko musulti kung kinsa. O sige na. Tuka na lang. Okay. Una ko mahimo ani. Kaya naman dahil nakasulti nimo. Oh. O tinuod. May kaipon ko diri nga usa sa kabayot. Nga imo man nagibuhat na ako, Jacob. Sorry kay Gang. Sama ko nga nagkasinabot man mi maong nagtipon na lang mi. Kasakit ang ibuhat ni mo na ako, Gang. Sakit ka ini. Nagdarong manot ako sa itong relasyon. Pero ikaw man hinuod ang di ko pa ini. Sorry kay Gang ha. Ay, napaganggang ako. Wala kay lami. Okay, karon kay ako may nakasala sa tong relasyon. Magbuwag na lang ta. Dahil sa kayo kung mag-uyab lang gyapon ta. Nya, may kaipon ako diri. Maong magbuwag na lang ta ha. Hilom bayot, oy! Hilom! Kayo ang ibuhat ni Jacob na ko itay. May kaipon na din siya dito sa Patmolo. Hindi akong ingon nimo, ha? Mangita lagi og lain ang imong uyab. Ang hipyat na ako kay dili babayang yung gipuli nimo. Bayot sab. At sabay ako buhaton niya. So, kayo man siya nangitag lain. Siya pag yun ang ibuhat na ako. Sakit kayo! Hilom, oy, hilom, oy! May sige ka bayuta ka. Parang sunti ka ron, hilom niya, oy! Sakit man. Hilom! Ang wala buhaton, no? Kalimti tong Jacob. O focus yung pag-eskwela. Mali buhata! Salamat in taon kay hinay-hinay na akong nakalimot ni Jacob. Gusto nga akong friend. Kalimtan na ako siya o mo-focus ko sa akong pagswila. Ay, kinsa pa yung nanawag? Number raman ni. Oh. Hello?
Hello? Kumusta na, gang? Jacob, May kinakaila pa ka na ako, gang. ang sabihin mo toyo, nga nung nanawag man ka. Gusto lang ko mga ipasaylo sa akong gibuhat nimo. Sa akong papasakit nimo, gang. Okay ra, nakadawat na ko. O, gipasaylo na sa kanako, sa imong nabuhat na ako. Salamat, gang. Ang tinuod, nagbasal ko sa akong gibuhat. Kaya bisan og may kaipon ko diri. Pero ikaw pagyapon nga akong gimahal. Oh. Ikaw pagyapon ang niyas kong kasing-kasing, gang. Maumuhang ko nimo, gang, nga magbalik ta. Musugot ka ba nga magbalik ta, gang? Sa dihan na ibahaw ko nga may gipulikan na ako. Sobra ang kasakit nga akong gibati. Kaya nagtuo ko nga ako lang ang imong gimahal pero dini di ay. Pao, sorry. Di na ko gusto nga masakitan pa pag-usap. Naka-move on na po, Jacob. Ang ikaw, focus na lang sa imong kaipon ron o kalimtin ako. Oh, Mark, Mao kadto mga igalang kaagi ni Mark nga taga Bayawan Negros Oriental apan kasamtangan aniya karon sa siyudad sa Subo. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalahan. Labis na nasa radyo ni Ricky Parsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga sukin ti Panginaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.